Na-prank na ako si Mom. Char. Good evening everyone! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, may bisita ako. Oh. Si Mark Lagran. Always here my winter. May iprank ako guys. Si Ma'am Maybelline, ang secretary namin. Nanghiram ako ng cellphone ni Mama. Oh. Ang cute! with cover. May cover pa siya. Oh, social. Oh, no? Ginawa lang niya to. So, tatawagan ko si Ma'am Maybelline kasi yung spaghetti, macaroni pala, hihiramin ko muna para bukas panghanda. Yung mga gamit na mga gatas, mga ganun. So, guys, watch and learn. So, ayan na guys. Simula na po ako tatawagan. Ito yan ang number niya. Di makita. So, tatawagan na natin si Ma'am Maybelline. Nagre-ring. Ang hina naman. Ay, napatay ko. Ang tagal. So, ayan na guys. Nagre-ring na yung phone niya. So, abangan natin. Lagay ko dito. Sinagot. Ayan. Tingnan naman. Hello, good evening po. Hello, Ma'am Maybelline. Ikaw po ba ito? Hello. Ay, ni paano si Ma'am Maybelline? Kanus araman? Isang oras, ni paano? Mga ba? Natanong ko yung pangutana sa iyaha kay katugaling kuan, tong macaroni galing ay panghatag sa barangay. Wala mang good mahatag sa amo, good. Sige, tawagan na ako. Mga unsang oras, ma'am? Nagpalit ako sudan. Sige. Ikaw, anak ini ni Ma'am Maybelline, ma'am? Sige. Sige. Yan na lang, ma'am, ha? Bye. So, guys, ang anak ni Ma'am Maybelline ang sumagot ng phone niya. Tinawag niya akong ma'am. Sabi niya, ma'am, wala si mama din. Nilakaw ka ng patkunog sudan. So, tawagan natin ni. Okay. Ako, mga ilang minutes siguro. So, babalikan ko na lang kayo guys. Ha? Bye! A few moments later. So, guys, tawagan ko na ulit si Ma'am Maybelline. Baka nandun na sa bahay nila. Kumain ako guys. Tawag. Ay, nasumagot na. Nagre-ring na yung phone niya. Hello. Mayang gabi, ma'am. Hello, ma'am. Ma'am Maybelline ni ma'am? Ma'am, na ako'y pangutana. Katang panghatag ko no sa barangay, ma'am, sa surrendering. Gidala ko no nimo, ma'am. Kay kuan, ma'am, kang Michael, ma'am. Kang Michael.
Ma'am? Kuan ma'am, Rosales ma'am. Ano ma'am? Sa ma'am? Hindi ka tumang ko silang balay ma'am, mo itong nakitawag ko. Di ba nagring man to yung kuan ma'am, cellphone. Wala mo kunin mo to bag, so mon lang, nangay na lang kog number niya ma'am. Ma'am? Pwede ko anak ko ugma ma'am? Ang mamala. Oh, amo kay na ko ikaw, ma'am. Oh. Mamala din ka kaila sa ako, ma'am. Ha? Ma'am bibilin. Ano sa ma'am? Ma'am, bibilin na prank ka na ako, ma'am. Mama, kakailas ako, ma'am. Ha, unsa ma'am? Unsa man, ma'am? Kinsa man akong ngalan? Ha? Si June. Dili, ma'am. Cecilia man ni, ma'am. Cecilio, ang pinakagwapa sa barangay. Na-prank ka na ako, ma'am. Ma'am, kuning ugma, nag-iing naman ako si ma'am, ma'am Anabiba nga ako sang hulman ang imong macaroni. Nakalakman ko no ang drawer, kaya naman ko no sa imong yabi. Ngotong, kaya ako sa... Ano ma'am? Marabaji, ma'am. Salamat. Mana na lang. Ano ma'am? Ugma na lang gani, ma'am. Nagpahibalor ako kay basig may storbot ka ugma. Mana lang ka ugma, ma'am. Kuha na ka ng yabi. Tapos kuha na ka sa barangay. Ako sang gamiton kay marawya si basig kutog ilaga useless ra. Ikaw gagamiton sa nako mambilin kay ako gamiton ugma, ako ra ilisan. Aman ni ka? Sige i-ready ra pud na ako imong bulak. Char. Sisud nato ko man, ma'am. Nanaw ko gayina imong anak nga nakatubag, di pa itong kuno kag sudan. Umay mo tagpalit. Ay, ang sudan mo kita hong Carla. Ha? Asa nagpalit? Si Alper man nakapalit, ma'am. Tagluto nila gayina. Ma'am, choppy kayo ka, ma'am. Choppy kayo ka. Wala mo signal. Mau lagi. Magtukod kag tower. Para ikaw ang pinaka-rich diya sa kuan, pang paguyok. Char! O, diba? Tower agoy kang kawayan ba? Tapos antina sa taas. Na-prank na ako si ma'am. Char. Nay. Lagi. Sige ma'am, amo radto kay nagkaon ako, ma'am. Iya pa ako kahuman. Lagi. Amo radto, ma'am ho. Salamat. Ingat, bye.
So guys, na-prank na ko si mama. Kabala ka siya kung kinsa ko na itong kung nahatagan si mama na baby ko na ako istoryahan. Ay, so guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and click the button. Application pala. Click application sa ako YouTube channel para updated kayo sa aking video. Bye! Thank you so much!